latagkan tuloy na. Tara. Lingaw ba? Tara, lingaw ay. Sa ilingas kantor no. Lang, tigna atong duha dito, atong gara-garaan ron. Bunog ra puto sa tong gara-gara ron kay dali ra bitaw manghilak ng duha. Gani, kapeson ron itong duha no. Tara tara bising nga dito ron. Uy! Film to. Hoy, ano? Ano? Tara go tara. Tara. Karon. Wa nagpalibak ang duha. Bunog dito ron. Buot ng taman ron. Such a fucking hoe, I love it. I like it more, I love it. If I could live I love it. Ya, sa may plano to ani ron. Uli lagi. Awang mino. Tumpok dibayar cuy. Enak garau dia. Kok biaya. Kok hindo kok. Eh, kulog mo kay Bay. Sabi. Sinaan kita. Sira betul. Beli. Buot na. Tak, pun sering original kayo. Ada lami challenge mo bon. Sakit ba de? Okay, tabunan na mo na yung isa ka mata. Tapunan ako. Hindi ang ito ko. Naka-premium sa mukha. Sige. Lungnik, premium ka na maglungnik. Unsa? Mana? Kita ko. Kita butilya bre. Cuyo, ibicuan iloy. Ibit bicuan. Dayo, kusog mo baklas bintong? Ini dengan itu kan sila yung buaya bukan teman. Daloy. Bisa ba na pugay kwaon? Kuha di kapukul ka. Ano to bro? Oh. Ano ka? Di, ako yung gunit rin. Ay go. Oh, gunit eh. Bro nih. Kailangan masod yun mo ha. Di, ako rin tabon. Mo belakang. Ay kosong na. Dali na. Ayaw, kurah. Ako to sa umataan to ko ka. Dili ba? Di. Ayaw, ipalayo. Ana. Sige. Sige. Dili na lagi. Utro. Ano, ragoy. Bigas mo, bigas. Bigas. Bigas sa bigas. Sige. Sud. Kalon. Ano to? Kalon. Okay, ganun siya guys. Pinawar na. A few moments later. Kini ba di? Normal na matog biktima si Bibon. Sige na sad. Sige. Maho na po na doon ng isa. Right. Sige. Doy. Na kita na pala yan. Ulo. Ano, may nang sa kulit ka. Ha? Dili, talay. Dili na. Tara. Wala na. Dili ba? Bila na tataringan na yun. Tuloy. Tulak ba? Tutorial. So pag self defense guys. Watch. Okay, kapsaloy. Talikod ba? Talikod. Yara ba? Ang bibig ka.
Sana all. Sige. Okay, go. Na, tapos ke. 1, 2, 3. Pero ngamot. Sige, sige. Turun ba? Apa berani? Wala mo. Ang nangipin sa kamera, makatokaran kayo.